Hi guys, hi mga kaupaw. Mayo 15 na deron guys. Happy Fiesta, Senior San Isidro Labrador. Bohol. Diyan mo mahal na rin guys. Sige mo mahal. Kani, scrambled egg kang precious. Chicken hotdog. O steam nga talong. Bago pa mga mata specials guys, kaya sige maggisang-gisang. Gahapon di ay mautong na ay yung tawag na mga palaagan ko namin sa mo ni paduwa-duwaan sa specials o makas mamugnawan kay grabe laging inita dya kami kalakaw kay natin mo nagsugod na sa tayo tiwas o pinising-pinising ari sa ilang sa lababo may ganap pong giiskimputan hinadyak naman si dya so karoon na lang yung lakaw. Egg sa taas, egg sa taas. Kadong salamat sa imong pagmahal na mo. Labi na ni Prios. Hi sa ikaw na pala. Hi. Mama, how ta ninyo? Asa mo na imong giit? Banana. Banana, egg. Egg sa taas, egg sa taas. Banana. Sige na. Eat na. Hi! Init na pagsugod, buntag pa kaadyo ng inita. Mga ansa tanin nyo guys. Grabe buntag pa guys. Iyan na nakadagsog ang singot. Na, kalimang kadana. Ikatasan ko na siya ganahan sa pista guys kay nakakarne. Murakugi. Murakugi. So, sa Bartolina. Ay, nanakagpas nagkana ng mga manata. Uy, sus. Manawa na isod. Managagkaan. Paningat kong hinuwat. Nagkaan precious. Nagpasa ka. Nagpasa ka malakaw ta. Ubahan lamang kagluto. No? Kaya rin dyan tayo uling hapon naglandong na. Uli na, alaw na. Buang, uli na pangalawang na arang inita. Nalagong hapon, halin natin ang skin day, way kortag mga tao. Alas 10:30 na dahi guys, padong nami mula ka. Agto na meron. Halang pakita ninyo asa mi dapita. Baktas nami guys, padong nami sa Ibiya. Ay di man gud pwede dito magdag tricycle kay Namas Highway may dakop. And there it is Salora. Basta na tayo, warehouse o opisina? Salora man. Baka Salora kay mura po nag-shopee. Panyaga po. Lado-lado patuhupod ni guys. Murag kaduhaan pagbalik agamang padung sa bahay pero di man pwede mag-tricycle kaya na may dakpon man kaya na highway manggod siya unang magbaklay laman ni pulis na madakpan ta nani manggod mi sa una nadakpan manang tagab nas undoy di na magdag tricycle. Di man siguro pagkanunay ni man ako. Pero wala lagi po yung tricycle mga gino. Single ra og mga 4 wheels. Ganan. Una ako pa ito no? Ha? Unang lahag na ito, wapa? Wapag. Wapa tadakpi, unang lahag. Unang laag, wapa tadakpi. Pag katong ato nang hatod si ate, mga ito pag-uli na ito, gidakpan na ta. Kaya dyan na may chikbuwin. Mga 15 minutes man siguro po ning baklay, no?
Okay, go. Go, go, go. Nakapan po na ni kaya nagkanan tabukunon. Hapon na nagagano. Hapon. na nagagano. Oo. Kasi po na may pagdali na atis. Dere manggupog kaning agi ug ni nga napaka di na mo para tong pulis kay tagan may sakdanan. Impid-pid man hinumpog kas nag checkpoint. Sapol. Okay, go. Daghay tabukunon. Ah, okay. Ano siya guys? Na San Pedro. Madung na San Pedro diha, Laguna. Namogoy police station diha na. Sutay kayo niyo. Di sa tamusuda dun ha kay si Precious masubawan pakuan sa takaridyo adto tabok na pod so na ang pamino kay murag deo raman to karon kay hangat naman no hangat kay nagsakay man ta sa una karon kay naglakaw naman. Sunod na. Apil na kay paklay no. Wala ka nakasunod yan kay sa patay. Natugo naman nagbata. Naman na siya guys. Dako ka doon na si Jang Mall. Kung may ganan. Dito. Dito atong gagian. Tapos entrance dapat. Pang kuha naman ni sila guys, pang rich kay mga H&M, mga Uniqlo, McDonald's, Fridays, Starbucks. Oh na, pang rich. Mga pang rich. Nagaganan. Asa may tamo agi? Bas. So wala ka. Tada, tawid tadaan nabong stop. Bilyar City na ni guys. Bilyar na tagidya. Raspas. Dugpay na hinay. Kaning go na ra. Kani isang agiana guys, man isang padong sa Cavite. Ay no. Padong sa Cavite. Isa na nga ng kwan diha. Nga ng mga bahay ba? Village naman na, di ba? Sakop na ni Danis Las Piñas. AB yan. Na Uniqlo, H&M, Popeyes, Boho. Ano na pa entrance na nino? Mas na pinaka-entrance na no? Entrance exit no? Di arata masud. Mundaan na ta maintan. Pero ato sa kaso diretso magpabugno sa tagkarijat kay siponon tanan ni. Ako
ni si Jalibot ni dito pikas. Terus kinapikasan pa. All day supermarket. Popeyes. Papayas. Papayas. Popeyes. Pero may pupunta. Uho. Silong sa data yun sa rason. H&M. Kuko. Zico. Nagkabrilo tayo? Nagkabrilo. Restaurant. May sinilas na Uy, naman. rawa. Kamu na mas Lakaw na, sunod dito tayo. Uy, asa man ka? Tay. Saan yun? Sunod dito tayo. Aman lapit ang duwa na nun eh. Ito anak, kay fountain ako na. San and mango. Magalisad siya dyan sapatos. Katala sa tayo. Okay, ito ah. Uniqlo. Ibian at Style Center. Asa man ka? Asa tayo ito? Tay, karo sa tayo ito. Naiyak. Naiyak si baby, no? Kasi marami, baby. Binigyan ka lang eh. Hindi mo, baby, oh. Siya pakuha mo. Baby, oh. Hindi siya marami, ganun. Hindi marami kasi. Marami. Ayaw. Oh, yun, baby. Thank you, ate. Ayaw talaga niya. Naiyak si baby, oh. Ayaw niya. Oh, thank you, ate. Hindi natin. Ha? Kinder City. Yay! Wala kayo registration. Ano? Pwede yung registration lang tayo? Ha? Pwede yung registration? Pende. Wala kayo entrance. O naman dahil pwede sakay ka na. Yay! Bata ko? Oh, bata bibi. Dodo bibi. Dodo bibi.
Kauna ka na. Nagpanutong precious guys, yogurt. Maglingkod lagi kay mahog ka. Ito pagbarag-barag. Lingkod lang, pareha man na sa malingkuranan sa bahay. Ato na ka makabulingit ka. Nagnaom. Magluhag mampud. Diami sa kuan guys, yellow cab pizza. Ingan mo basta tayo dari na kuno may kay way tao dya. Mas precious ba? Kanan pud namo. Na. Bugnaw ka to dari mabuong jud mi dani ba kay bugnaw. Daghan kadtong salamat sa among sponsor nga mapagmahal namo labi na ni Precious. Order guys, chicken alfredo, chicken strips, pizza. A few moments later. Napakag ka ha? Tugnaw na bitaw ko. Ako guys, di tugnaw. Nasabi ko naman. Di analaman ni sa groceryhan guys kay among gisa kay si Precious sa kanang card. Kay di naman magpabutang. Di naman magpabutang napapas namang patay na groceryhan bugnaw mo ko dari. Namangin naman libot-libot tani taman makauli na. Palit po yung sabon pangligo kay nahutdan na dahil sa sabon pangligo. Dami sa kay naibagwan, furniture o mga appliances o mga lighting, mga home organizer. Awiri kayo dyan makapusa na. Layon man na. Furniture. Dato mo na. 15,000. Sorry, 5,000. Sekarang kalau na. Kama dyan todo guys para mabugnawan kami. Yan na special. Asa makamabalik mo? Ako ra lagi ko kaya makapusa. Hawiri.
chandelier. Saan ka ta? Mau. Ano nakalun ka? Nice ka jud. So dari guys kay napay tambayanan anja free wifi pagajud. Free wifi Coffee Project. Salibot ko lang mga building guys, ang social media rin kana mga Japanese, mga Korean, mga Cebu, na sushi, dyan na apoy isang gipsal, may pancake house, lagi mga murag kami radyo kumang-kumang na rin napita. Ay kasagaran at mga kuwan kaya na may mga saktan. Nang galing so datos entrance nga gikan sa lakawanan gamay. Sagaran na rin mga kuwan. May mga Korean, may mga inchik. Secret ng boto. Secret ng boto. Santo Hokkaido ramen. Tara na. Ano? Pagbasa tayo, botijo? Botiyo? Na botijo? Botijo? Biyamare. Biyamare? Cebu? Bread and basket. Italianes. Modern Shanghai. Italianes. Watami Grill and Sushi Bar. Masa pa idan harata tay? Barato baka pa na. Wow. Kaya sab. Nak mo picture ka anak natin din ah. Natin din ah. Kako. Hindi na ko. Ora. Nanti di. Oh, buat studio. Tara na. Wala lagi mo sigag mo sapatos. Peri Peri Charcoal Chicken, Texas Roadhouse. Tara na. The Winery, Texas Roadhouse.
Alas 3:40 na day guys. Di na mi sabay. Uli na mi kay si Precious sige na magpangingab-ngab. Di na magpagkadyo init. Nakatog na pa rin sa kamay dyan tingkatog ng araw mga alas 3 kapin. Na natasbay? Ha? Na natasbay? Parang sa nga rin. Hehe, dahil namin sabay. Daghan ko salamat sa nagmahal na mga way paglubad. Ang inuunay bahala mo ba sa imong kamaadyo na mo. Dali na! Alas 6:21 na guys. Mapay pagmatang Precious. Dali na, kamanihapon na ta. Kaya? Kaya ba tama o pay pagmata na hapla kay luhagan ka. Hindi na magpahawi dagan-dagan kung nakabuhing baka. Talagang ka dun salamat sa among sponsor. Mawasa dito itong video guys. Amo mong gisuri dito sa among gisuro dyan gunja. First time ni Precious nakasuroy datong na mula. Pero kami po sa una nga to pud mi dadto pero wa pud na mo nalibutan nanda dadto ra mi taman sa dihay gusirihan. Aron pa pud pinakalibot-libot aron ngawas bata murag nakagawa sa kulungan. Magpahawi dagdagan si tatay man nagugugod. Mo man lagi to nagsuroy-suroy mi ganina guys no dito sa gusirihan kay si Precious di na mag kuan. Aw di na magpabutang mo tong atong gusirihan kay aron kuan si Jah nakasakay sa postcard kaya naikag man po di buungon paano ang po si Jah pumilo Davao lami man po ng Davao dahil gabi naman paano si Jah guys tag 230 ang kilo ano isa ka buok is 151.34 bali 0.6 gram si Jah Ano mali ka to? bugat nung pud sa bisagamay pumilo Davao nakakaon ako ngani sa una tamis lima ka tag 230 ang kilo jag kapajas si Precious wala nakakaog kapajas sa mong ganahan sa kapajas Bisaya ra ba jag kapajas ah masan papaya na Bisaya ra mora katong datos tinanam na natad tag 85 ang kilo ja kuan raman ni siya 4.6 grams ra 53.38 pesos ay napalit ganja og sa pabato tayo sabon ni Precious nga pangligo kay nahutda naman siya gamay naman hindi na magduhal naman sa kadlaw to hangi kaya tala naman hagi ingani kay na may sudlanan adto ngani naman kay refill raman Johnson's. Ang din yung sabon, pa na mo alin. Ako nang nasing agi kay damay ning ingan nga papalitan lang sa kapil mo itong kapalit mo. Ang kung ba ito butro kay si kapil mo. 500 kapin. Mato yung mong lakaw rong adlaw. Ganahan ba mo kakita sa among view sa among nasidlan nga Ibiya Mall Lifestyle Center. Ja kita-kit sa pagkasunod vlog po guys daghan kadong salamat kayong tanan sa kanunay pagtimbaya og labi na katong kisag kadyo mo comment sa mga videos labi na gagad sa among sponsor rong adlaw nang salamat sa pagmahal nga way paglubad labi na sa imong pagmahal ni Precious kay grabing lipad dyan to bata murag nakabuhis kulungan dagan-dagan bugnaw po ditong dapita kami gudong takadadlang mo sorry dito kaso lang ang problema kay baktas lagi po dun dyan ara ba dyan pong inita ayun na lamang po nakasuroy nabugnawan nakalimot po gamay sa among kabanha dire lahi man dyan po dito di man aliwaras ito bisag daghang tao hilang man bugnaw pa dyan dyan na po kalingkod-lingkuran na ikatamba dyan ag mga tao dito guys di man mga aliwaras jahay ra mag mga sosyalan man murag kamera man siguro kumang-kumang iso dito sama na to maraming salamat mga paghampura sa kanunay ang mga kabawas ninyo ja
Padong na po yung mga to. Gagakuha ko kailis. Ingan pa di ay. Bita. Paadyon sa namos precious. Nakatug man. Sa size naman ng kamata. Kaping. Dagi pa panihapon pa. Dinhirata kutob. God bless us all always. And peace be with you all always. Bye.